Mga minor de edad ang pinakadaghang biktima sa rape sa tuig 2022 dinhi sa Dakbayan sa Davao. Kini subay sa datos sa Davao City Police Office, Women and Children Protection Desk kun WCPD. Gibutyag ni Police Major Maria Teresita Gaspan, WCPD Chief, nakatala og 100 ka mga rape cases ang Davao gikan Enero kutob Agosto 31, 2022. Diin 82 niini mga minors nga nag-edad 5 to 17 years old. Gibutyag ni Gaspan na pasakaan na og kaso ang tanang perpetrators kun mga rape suspects. Diin 40 kanila ang nadakpa na, samtang 60 ang nagpabiling at large ug ginahulat pa nga mugula ang warrant of arrest. Once magtawag ang complainant or silingan or kanang concerned citizen, mag-report na dunay biktima daring dapita, i-validate dayon na nato, tapos abantihan dayon pag positive, i-rescue siya, i-pull out yun ang bata sa premises, and then if apparent, no, kunyari bago pa lang, naitabo, right then and there, arestuhon nato ang suspect. Maton ni Gaspan, ang mga suspect kaila kon acquaintance, silingan o gadunay incest diin mismong ang amahan ang offender o suspect sa pagpanlugos. Sa datos sa WCPD, 78 ka rape cases ang nahitabo sa residential konsulod sa mismong Pinoy-anan sa mga biktima. Gitato ni Gaspan, ang taas nga datos karong tuiga tungod usab sa taas nga level sa awareness sa biktima nga mo report sa mga otoridad. Gi-intensify sa WCPD ang ilang efforts ilabi na sa mga eskwelahan ug mga stakeholders aron mapugnan ang pagsaka sa rape cases dinhi sa syudad. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Aimee Ginita, Tatak, RMN.